Itong Dagbayan, Time Out ni John Manok and Limpo. Time Out na kay mga unata. Alas sa dugang kasayuran. Og pwede saan maka-order sa Litsong Baboy. Tawag lang sa numero ni Mr. Errol Turalba sa 0975-541-4153. Time Out, Litsong Manok. For the latest news and information, public service, entertainment, and retro music, there is no other radio station that could provide all of these. 90.3 Strong Radio, Kusgan. Mga bayaning mag-uuma, lain na sad ang atong leksyon karon. Pag-take note ha, aron makaton sa palayaralan. Gihatod kaninyo sa DA, ATI, PhilRice ug mga lokal nga ahensya sa rehiyon. Sigurado ko nga mapunan ang imong nahibaw-an. Nahala, lingkod na ug diretso tungod kay busugod na sadta sa mga bagong impormasyon. Paminaw ug pagkaton sa palayaralan. Mga adlaw, mga suki natong tigpaminaw, ug labi na sa atong mga kagirlfriends. Dini sa Misamis Oriental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, ug Misamis Occidental. Welcome na usab sa atong palay-aralan sa radyo, Askol on the Air on Smart Rice Agriculture. Aron mas mapalambo pa nato ang sektor sa agrikultura, labi na sa atong mga mag-uuma. Ato po pagpanimbaya sa ato ang National Director sa ETI, Director Alfredo S. Aton, Director Carlin C. Culliado sa DRFU10, kang Director Carlota Madriaga o Director Carol Baharla ang atong mga Regional Technical Directors sa DRFU10. O ang pagtahod ko nato
kang Director Maria Lydia E. Chavez, ang OIC Center Director sa Agricultural Training Institute, Regional Training Institute 10, na nahimutang sa lungsod sa El Salvador. Hi, Ma'am Leeds, malambuong adlaw. Last session, si Ma'am Noemi Beth Macario sa ETI naghisgot kabahin sa climate change. Unang hisgutanan, mao kung unsa ba ang climate change. Ikaduha, unsa ang global warming o ang ikatapusan, unsa ang epekto sa global warming. Labi na sa sektor sa agrikultura. Karon ato na sa paminaw ang atong resource persons nga si Ma'am Beth para ipadayon ang hisgutanan kabahin sa climate change. Pasok Ma'am Beth kay andam na ni Maminaw. May adlaw mga suking tigpaminaw. Ako na po nagbabalik. Si Noemi Beth Macario, taga Agricultural Training Institute. Atong niagi nga airing ang atong istoryahan ang climate change. So para karon, padayunon nato atong diskusyon ang atong pagadiskasan kung unsa ang impact sa climate change. Kung unsa dapat atong buhaton. So ato mag-explain nga nung climate change atong niagi nga airing. So karon, unsa may epekto ang climate change sa atua. So, unsay dapat natong buhaton. So, grabe ang epekto sa climate change sa atong mga ecological systems, no? Sa atong mga palibot, atong ecology, sa atong ekonomiya, sa atong mga komunidad, ug labi na gyud sa agrikultura. So, unsa man ninyo mga impact sa climate change, no? So, sa pagtaas sa atong temperature sa atong carbon dioxide na kanisya epekto sa atong productivity sa atong tanom. Sa pag-increase sa temperature sa kalibutan, naka-resulta ni siya, number one, nidaghan ang atong mga storms, atong mga typhoon. Ikaduha, tuhod kay niinit man, ang atong mga ice sa atong palibot, sa atong mga diri sa kalibutan, katong mga ice dito sa North o South Pole, nagsugod naman o katunaw, nagresulta ka na sa sea level rise. Nitaas ang atong level sa atong dagat. Kung tungod kay nitaas, syempre daghag mga lugar nga mabahaan, musulod ang kaasinon sa yuta, no? Saaw sa tubig dito sa atong kayutaan. Naapod ni siya epekto ang kainit dito sa atong ocean. Ang mga current sa atong ocean, no? So, daghan kay siya. So, ang atong mangrove apektado, ang kaparaton sa atong dagat apektado, erosion, daghan gyapon siyang epekto. O na ginatawag nila coral reef bleaching, no? Ang atong mga coral reef, kanang puyanan sa atong mga isda, gaka-bleach na siya, na muti na siya, gaka-patay na siya. Kung sa epekto ana, apektado ang atong mga fishermen, ang atong mga mangingisda, kay kagamay na ang isda sa kalibutan. Tungod kay wala naman kay mataguan ang atong mga isda, kay nadaot na atong mga coral reef. Of course, giingon na hugan, no? So with erosion. So kung naay baha, kusog nga ulan, mabanlas ang atong mga yuta. Kabalot ako mabanlas sa atong yuta. Number one, ang manggani ka na ito, no? Katong ginsaugon nga nung tabunan yun, Antibuk Barangay, dito sa Samar. Gawas anang matabunan. Kung mag-erode ang soil, mabanlas ang soil, kabalot nga ang tambok nga parte sa atong yuta, mo'y nawala. So, kung dili na tambok itong tamnan, apektado na atong mga tanong. Sunod po nga epekto, no, sa atong ecosystem, pollution, chemical pollution. So kung ang uban kung apektado ang pagtubo silang tanong tungkol kay dinatambok ilang yuta, magdugang silang chemical fertilizer. O kung grabe po kayo ulan, grabe kayo ang atong weather, pag-usap-usap niya, apektado ang atong anana siya effect sa atong mga peste, sa atong mga sakit. So, gadaghan po atong chemicals na gagamiton. Gatadaot na gihapon atong ecosystem. Kabantay man siguro mo tungkol sa paggamit atong chemicals, nangawala na itong atong mga
pagkaon na ito ka na ito na ito mga pantat, mga isda dito sa mga kanal, mga baki, nga pagkaon namo, ng mga Ilocano, no? Apektado na na siya, dili na ina na kadagan na akaroon. Of course, usap pa ka epekto sa climate change, drought, katingon ho, itong niagi, no? El Nino. So, walay ulan, kabalutang ang atong tanong, very dependent or nanginahanglan kay tubig. Part na siya sa iyang pagtubo. So, dugay nga walay ulan, na ay drought, apektado kay ang atong paninabuhi. So, kung sa haipon, masubra ng ulan, grabe ang baha, apektado niya punta. Mga sakit o ang atong mga yuta na kadaot yun. Ingon sa usa ka study, in terms of economics o social effect, mutaas lang ang usa ka degree ang temperatura sa kalibutan, ang ato punong gross domestic product, apektado kaayo. Of course, kabalutan nga kung apektado ang atong ekonomiya, mutaas ang incident sa violence, mga away, mga no, ang mga tao na ba init ug ulo na bigway ka kanon, kung pobre, kung grabe na gyud ka lisod, mutaas ang kawat, mutaas ang patay. According to sa usa ka study, no, 20% fist fights, violent crimes, civil unrest or wars ang kakahitabo or kaka-increase tungod sa kanila, sa usa lang ka percent or usa ka degree nga taas sa temperatura diri sa kalibutan. Kabalita, nisaka na ang temperatura kaniadto, kami taga Muswan, magyo ko noon, idako ko batang Muswan ko sa Muswan bukid doon. Bata pa ko tumnaw gyud kay Muswan, pero karon init na, even malay-balay. Kaniadto, grabe kabog daw, karon makita ka daga na kay balay nga ga-aircon na. So makita nimo na change ang temperature. So ang giingon lang gani sa study, usa ka degree nga change in temperature makapasaka og 20% sa crimes sa kalibutan. Okay. Unsa pa yung mga impact nato? Dito ta mag-concentrate sa agriculture, no, di kita sa social impact kay sa agriculture sector man ta. In terms of crop production, mo decline ang crop production due to increase in temperature. Of course, na yung mga tanong po nga ganahan ang init kaayo. Mas mutubo siyang maayo sa init. But generally, sa pagsaka sa temperatura, muubos ang atong production. Ang atong yuta, labi na kung permikuwaw, mahimong unproductive. Katingin ako ganina, no? Kung mapanlas ang atong mga katambukon sa yuta, dili na siya productive. O kung bugdaw kaayo atong palibot, sigig ulan, gataas ang incident sa peste o sakit sa atong mga tanong. So kung mataas ang incident sa peste o tanong, asumpay na po na, grabe na po ang magamit nato sa mga chemicals na makadaot sa atong hiyapong palibot o makadaot sa atong mukhaon anak nga tanong. Ingon sa usan po ka-study, usa ka degree nga increase in temperature, usa ka degree, example, from 32 degrees to 33, so usa na ka degree, no? Makaresulta ka na o decline in yield, especially on rice by 10%. 1 degree increase. Kung musaka na ang increase sa temperature from 2 to 6 degrees, makaresulta na siya pag-ubos sa atong abot from 29 to 160% decline in production. Another impact sa agrikultura, number 2 is water. Kinsa gyud magtuo nga taon bitaw atong tubig paliton na nato? Kaniadtong panahon siguro, panahon sa atong mga lolo o lola, wala gyud na sila magdahong nga maabot ang panahon nga paliton na ang tubig. Kaya ang tubig magud hinatag sa Dios na ra magunta na, no? Pero during very dry months, apektado atong supply sa water. Karon mangani giingon na sila
na posible ang Manila or ang Luzon apektado ilang supply sa water. Kung Kamalura Batapong apektado ilang water, apektado ang quarantine. Kaya itong quarantine ginapadaga no, sa true water. Sunod, ang kalidad sa atong water, matuin mo na kung nanigusyo na kanon ang tubig. Dagkay ka ka dato. Kaya tinanglan, i-filter na ang atong tubig kaya ang kalidad niya dili na inanak ka maayo. Imbis ang tubig makaayo, tungod kay pangit ang kalidad niya, makadapat naman hinuhon. So, tungod na kay, syempre, flooding, ang atong sea level ni Saka, so ang kaparato ni sulod na sa atong mga kayutaan, no? So, ang kalidad sa itong water, nadapat na siya, iubos na siya. Then another impact, na-mention na po na ako, no? Soil erosion. So, kung ma-erode imong soil, ang katambukon sa imong yuta, mawala po. Tapos kala po sa atong mga mag-uuma sa rice, makaresult na siya oxidation. So, magdaghan ang kanal dito sa atong mga kanal. And then, ang atong pagtaas sa tubig, atong sea level rise, no? Makaresulta to erosion sa mga beaches, salinity and destruction sa itong mangrove trees. And also, atong livestock, apektado ilang paggatas kung kulang ang water. Kaya wala naman po sila yung mga grass nga panganon. Atong mga grass po, nagkakanon sa itong livestock, prone to fire tungod sa kainiton sa tubig. So, unsa may dapat na itong buhaton? So, na yung tinatawag nila mitigation and adaptation measures. So, ang kumingay kag mitigation, atong i-reduce ang greenhouse gases. Ano ang mitigation? Ang adaptation, mo adapt ka, i-change na yung mga pagkinabuhi para maka-adapt ka sa atong changes sa klima. Okay, unsa may dapat na itong buhaton? Mga mitigation measures. So, atong mga teknolohiya dapat mausab. Ang atong mga balaod sa atong gobyerno dapat usabon, no? Katong nanatay mga green energy, mga wind energy nga atong gina-harness, no? Mga ayuhon nato paggamit atong resources, dita mag-usik-usik, maggamit ng renewable energy. And of course, katong ginatawag nila recycle, reuse, atong mga inanak, no? Sa atong solid waste management. Tapos gina kompanya pag yun na to nga dili na kayo i-reduce na to ang paggamit ng sakyanan. So mo na way gani karon no maayo na daghan na kayo gabay na dili magkusik-kusik ang kurente kay i-switch off ang lights kung di gamiton, i-off ang kanang tubig kung dili siya gamiton. So unsa pa dapat nato sa agrikultura, dapat magamit ang katong low technology strategies paggamit ng crop residue. So, dili nato siya i-burn ang atong mga uhot. Ato siya i-decompose, no? Low tillage practices, dili grabe na nga pag-till sa atong mga yuta. Dayon, year-round practices, no? So other mitigation strategies for rice, mag-compost tag rice straw, magamit tag mga sulfate fertilizers, dili katong nitrogen based. Pwede ta mo gamit ug katong mga bugbo ra nga mga harvest mga varieties nga dali ra siya ikat, dali ra siya ang iyang pagtubo kay para gamay ra ang atong exposure sa climate, no, nga pag-usab sa climate. Atong tubig, di ta magkusik-usik. Dili, ang atong humay, dili na siya kinahanglan o pirming daghang tubig. So, atong i-drain para po magawas ang methane gas. Tapos, ibalik na po tubig, i-drain, balik na po. Tapos, avoid water lagging, kanang pagpundo sa tubig sa atong basakan, dugay. Then, always aim to increase production. Gamit ang mga organic na mga pamaagi. And then, for adaptation measures, kanang i-adapt na lang nato itong kaugalingon para mabuhi ta o mabaayo ang atong pagpanguma. Number one, you have to improve your farm management. Ayun na itong pag-manage atong farm. Number two,
you could go towards organic farming. Kaya organic farming, dili kina siya gagamit ang mga synthetics na nagkadaot atong environment. Number three, you diversify your farm. Pagtanong og daghan nga klase nga makitaan nimo og abot, kay kung mapangpak man ang isa, napakay magamit, napakay income sa lahi. So, buhi-buhi, no? And then, kung ayha ayaw ka magamit og chemicals kung kinahanglan, ayha ka magamit og mga kaning mga fertilizer kung kinahanglan dyan kayo, no? Nga katong fertilizer nga inorganic. Tapos, select appropriate planting date. So, imong tanawon, ang uban ay planting by the moon, nga ilang ginatawag, no? Kay ang sakit usahay o ang mga dangan, depende ang ilang paggawa sa position sa moon, no? So, naay mga inanang ng teknolohiya, yung plant by the moon, bantayan nimo kung kanus ka dapat magtanong, tanawon nimo kung magtanong ka o variety, tanawon nimo kung asa ba ni siya appropriate. So, kung nakakadapit sa mga dagat, naana tayo mga saline prone, katong saline tolerant variety. So, guwapo yung tubo, maski parat-parat ang imong tubig, tungod kay gidesign na siya or gibreed na siya para ana. So, kung dali, kung grabe ang hangin sa inyo, so tanawon ninyo katong dili, dali madagdag, dali matumba. So, very, very important tanawa ang klase sa variety sa imong ginatanong. Dayon, conserve water. Namang kay ulan, libre nga tubig, labi pa sa ato mga vegetable farmers, no? So, kinahanglan, gamit ka water impounding dams, mag-imong itipok ang tubig, tapos i-adjust yun na to ang atong pagtanong kung unsa ang, kanusa ang rainy season. Maminaw po ta sa mga news, sa atong mga farm weather advisories, importante kayo na, alang-alang mo harvest ka kung ingon ang, moingon nga, na ay dakong chance of rain tomorrow, so, ayaw sa harvest. So, dapat as a farmer, sige tagpaminaw sa atong mga radyo in terms of farm weather advisories. Tapos, magpa-analyze na sa atong yuta or magamit kita ang rice crop manager na naman na available na siya. I-discuss pa na siya sa mga umaabot pa mga topiko. And then, ang sa irrigation, sa water na ito, no? Tapos, ingon ako, intermittent dapat ang atong paggamit. Pasulod, pagawas, then dili good siya. Kusog kaayo nga, daghan kaayo or lumus-lumus. Ang uban, kapatay na sa irrigation, no, nga ang atong yuta, dili man na siya, or ang atong tanong, dili man na siya water lily nga kinahanglan term of water. So, use water or irrigation efficiently. Tapos, nanatay mga low-cost technologies, nanatay mga hydroponics, kung kinahanglan na ito nga sudlan, no, or aquaponics. Then, atong post-harvest, atong yung bantayan. So, question for the day nato, no? Unsay buhaton sa usa ka rice farmer para makatabang ma-mitigate. Mayingat ang mitigate, ma-reduce ang atong atong greenhouse gases. So, unsay mga atagi lang po, maski isa siguro, no, ka-step na dapat buhaton sa usa ka farmer para makatabang siya ma-reduce atong greenhouse gases or ma-mitigate ang epekto sa climate change. So, mawala na ang mga suki na itong tigpaminaw, hinautunta nga na kami natunan. Kung interesado pag yun ka mo nga makatuon pag yun, pwede ka mo bisita sa mga opisina, ang Agricultural Training Institute. Andam kami mo servisyo pa ninyo. May adlaw sa itong tanya. Og atong napaminawan si Ma'am Beth kabayan sa iyang topic. But before that, basahon nato ang mga tubag sa atong mga listeners alang sa question of the day last week. Nga, unsay hinungdan nga nung nagkainit ang atong kalibutan. So magbasa ko ang mga text ninyo, no? Ang gipadangat sa ato ang hotline. Si Mr. Chester Ken Pacolba sa Taytay, El Salvador City, nagkainit ang kalibutan tungod sa greenhouse effect. Tama iyang tubag. Pasensya kayo, no, kay dili gyud ako ni mabasa tanan-tanan tungod sa kadaghan sa nagteksto. Magrandom na lang ko og basa. Si Ma'am Jeannie Dacop from Katarman, Camigin, nagkainit ang atong panahon tungod sa climate change. Tama iyang tubag tungod sa climate change, pero naay isa nga tubag dito nga maog yun ang answer yun, which is ang greenhouse effect. Ang tungod sa greenhouse effect,
Maunang nahitabo ang climate change. Kung sa una, mapredict nato kung unsa nga bulan ang ting-ulan, karon dili na kay ang season sa ting-ulan nahimo nang ting-init o ang season sa ting-init nahimo nang ting-ulan or nahimo nang abnormal na gyud ang atong panahon tungod sa climate change. Okay. Next si Ma'am or si Mr. Ray Fabricante from El Salvador City. Ang iyang tubag kay uy, kompleto kaayo tungod daw sa tulo ka gases daw. Mao ang carbon dioxide, methane gas and nitrous oxide. Tama, kani nga tulo nga gases mao ni ang contributor nganong natay ginatawag karon nga greenhouse effect. Tungod sa greenhouse effect naay ginatawag na nato karon nga global warming. So tama iyang tubag tanan-tanan. Kang Ma'am Edita Andrade from Jimenez Misamis Occidental, yung tubag kay climate change. Okay, pero ang tama nga tubag ani is greenhouse effect. So napunta kang Ma'am Maricel o kang Ma'am Julie May Villanueva from Tangub City, ang tubag daw niya kay greenhouse effect. Tama. Si Mr. Virgilio Douglas from Naga Jimenez, iyang tubag kay tungod daw nagka-damage na daw ang atong ozone layer. Okay, na-damage atong ozone layer tungod sa katong three gases nga main contributor sa ginatawag nato nga greenhouse effect. Salamat Sir Virgilio, no? Si Ma'am Kinsanik, daghan man ni sila. Ma'am Marites Edkila, Junimi Edkila, og John Nixon Edkila from Lagunglong, Misamis Oriental. Usa daw sila ka mga farmers nga nung nagkainit daw kalibutan. Tungod sa, okay, taas kayo siyang tubag. Pero sa tumo, yung tubag kay greenhouse effect. Daghan salamat no sa si Blicks man siguro ni sila, mga mag-igsuon man siguro ni sila. So tama inyong tubag Edkila family from Lagunglong, Misamis Oriental. Napay isa from Mr. Glenn Colango from Osamis City, Misamis Occidental. Iyang tubag kay climate change, okay. Pero ang tamang sagot ay greenhouse effect. So, padayon ta sa pagbasa, no? Pasensya yun kayo kay dili yun na akong mabasa ang tanada. Tungod sa kadaghan ninyo nga nag-text. From Christine Calibo of Purok 3. Papod siya nagsuntihasan ni nga Purok 3. Okay, climate change, mali. Si Ma'am Maribek Albarasin from Little Baguio, San Fernando, Bukidnon. Hello, taga Bukidnon. Ayang tubag kay greenhouse effect. Tama. Okay, padayon niya punta, no? From Bacolod, Osamis City. Gikan ka Ma'am Rebecca Ubod, climate change. Mali. So, from Katarman, Kamigin, from Rigid Adlao. Iyang tubag kay Paman si Kwan, nag-explain raman siya. From Lizelle Abadilla, from Little Baguio, San Fernando, greenhouse effect. Okay, tama. Napadirin, no? Actually, daghan kaayo ang from Maramag, Bukidnon. Gikan kang Mr. Arlo o Arjan Manizo, Arlon Marquez. Taas gihapon siyang tubag. Climate change ang iyang tubag gihapon. Okay, from Jewel Evangelista, Maramag, Bukidnon. Climate change gihapon. Pero naghatag siya og 3 ka tulok ka kuan, tulok ka contributor nga katong 3 main gases nga contributor sa climate change, which is ang carbon dioxide, methane gas, og nitrous oxide. So,
Pasensya kayo no, di gyud na ako ni mabasa tanan-tanan. Okay. Lasto na lang ta. Kang Ma'am Flor Belgaho from Kalilangan, Bukidnon. Greenhouse gases daw. Oh, dapat greenhouse effect ni siya. Okay. So, ay greenhouse effect nakakuan man din siya. Nakatubag man siya sa last nga kuan before sa iyang sentence. Greenhouse effect. Tama Ma'am Flor Belgaho from Kalilangan, Bukidnon. Tama imuhang tubag. So, last one na lang, no? Kang Ma'am Rosaria Militante Oblano del Norte, pero yung tubag kay climate change. So, murag, wala na yung tayo igong oras, no, Osborne ko. Daghang salamat sa atong speaker kay nadugangan na po ang atong kaibalo kabahin sa climate change o unsa ang epekto ni ini. Sige lang, mag-uban-uban na punta sunod simana. Kami ang inyong obos ng higala o partner sa agrikultura, Benjamin Bench Boston Jr. Mag-uban-uban na po kita sunod pohon. Daghang salamat. Oh, naa na kay laing nahibaw-an. Kanatanan nakat-unan sa palayaralan. Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon. Maong ipaambit ang imong mga nakat-unan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa mosunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Hinumdumi, mahimong maalamon nga mag-uuma sa palayaralan.